Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Diyos, sa angay kong isulti. Aron malibalo ako mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbunta gidasig niya ako, sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong, sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Diyos. Busa, wala ako maunsa, o gitaon ko ang akong nawong, ingon sa batong bantiles, o nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil. Naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo. Paluwasa siya kaniya. Palikawasa siya. Kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Daghang mga iro naglibot kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabubugan. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Ilang ipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot. O sa akong bisti naglipas sila. Apan ikaw o Ginoo, ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko, dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa tiliwala sa katilingban, dayon ko ikaw. Kamu nga mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanan mga kaliwat ni Hakob, himayaa siya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan? Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batonan ninyo ang hunahuna nga gibatonan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakitubong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulog niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubo siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalong sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog palihog.